Tutok pakatok sa uto padayon ta sa tuang mga gibati, no? Gibating kanyag unsa ba diha tuang gibati karon? Kalipay baka? Oo, kay tuod na ayo na kasi imuhang mga balatian. Oo, tungod sa ato ang mga produkto diri sa Calabo Plus Herbal Food Supplement mga kabisyo, my love so sweet, no? Anyway, manukad kita sa gihapon sa tuang programa Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gihapon mininyo, kini gihapon si Mike Kiling. O kini gihapon ang inyong gwapon talo ay lumping ha. Kini si Lolo Baba ha. Plaster gihapon ta sa paguban-uban kanyato karon mga takna ha. Kanyaot nga nga busog na mo. Anya pakyas na putol lang mo ang pagpanyod to pero sige lang okay ra kay importante mo sa mahalaga. O kung ikaw diya nyo man niya kasi mo ang pagpanyod to siguro doon lang nimo ha. Bantay lang yun ka. Kanyag tumar ka og Angelic C vitamins para sa protektado himsog nga panglawas. Ganya nga mukhaon og nindot nga pagkatulog. Inyom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinakamaayong or pinaka-epektibong vitamins nga adunay mga herbal content. Punyo sa mga minerales nga mo depensa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Muna ang imuhang tumaron nga vitamins kanya ay herbal content. Diba? Nindot kay Stanyan. O padayon ta sa tuwang panyaguban, ilabi na sa sunod nga programa nga tuwang panyukaran. Gani sa mga dunay gustong i-share nga mga kaagi confession ng uban pa mga kabisyo, my love so sweet. Okay, adto lang mo sa tuwang Facebook page, sa Katok Confession Facebook page. Ay, wala to na cross-post. Sige, palihog di ko sa pag-like and follow mga kabisyo, my love so sweet sa ato ang Facebook page diri sa Katok Confession. Alright? Kung gusto mong mag-share sa inyo mga kaagi sa paghigugma ng uban pa, okay, pwede nyong ipabati diha. I-message lang ta ninyo. And likewise, live po ta sa ato ang sa Facebook page sa Calabo Plus Calabo Herbal Product Jesser Marketing. Pwede mo pabati or di ba ka mag-contact o order diha sa ilahang Facebook page mga kabisyo sa mga produktong ilahang gina-offer. Makita ninyo naka-cover photo siya, pili lang mo diha unsay gusto ninyo, pampagwapa, pampahimsog o pampawala sa pamaol. Mo lang na siya mga kabisyo ha. Unya karon balik na ta sa ato ang Katok Confession. Okay, so aniya mga kabisyo, laing kaaging atong siron o at panukaran sa pagbasa. I am Chad, 19 years old. The reason nga dili ko ka-move on about what happened to my family kay ingani ang maong story. 4th grade or grade 4 pa lang ko ato since dili na papuyo si mama sa amua. Oy, anyo man pudsyad na siya. For the reason nga sige na lang silag away ni papa. Si mama manggod sugarol kaayo siya sa una. Magsige ra og tong its. Halos tibok adlaw siya sa silingan. Hangtod sa niabot ang time nga grabing ilang away ni papa. Kay gabi na kaayo si mamang gauli. Si papa manggod atong atay hubog kaayo siya, maong wala niya na control ang iyang kaugalingon, pero actually kada gabi ipod na gainom si papa. May lagpon niya magpakog silang duha. Dami na sila yung mga tagsa-tagsang bisyo. Dili na matulog kung dili makainom. Maong isa na sa akong rason nganong pati ako nilakaw. So syempre, kinsa may ganahan nga makadungog kag sigig away ang imong parents, diba? Hangtod sa sinakitay sila. Ning hawa siya kay dili siya pasyaton. Gani, dapat kung palahubog gani ka sa pamilya, kamo na lang sa imong pamilya ang mag-inom. Diba? At least na mo sabot sa imong bisyo. Nga na raman ay problema na kay di mas lakasabot sa imong bisyo, sa atong bisyo. Pero kung siguro kung makasabay ni mo sila og tagay, makasabot siguro sila lubaban, no? Tama o tama? No choice, tama. Mong after atong away nila,
naglakaw si mama pa Manila. Tapos once every 2 years o siya ang gaulian. Mabantayan gud tuod nako. Until ako'y na-discover kay mama. Gikan pa to siya sa Manila pero nibalik ra pod after few weeks. Grade 6 pa ko ato nga time for sure morning to siya nga naay kakol si mama. Abay man mi gatulog or abay man mi matulog. Nakamata ko kay saba kay sigig storya sa phone. Kamiran duwa atong nag-abay katulog. And about her relationship with my father, I can see the awkwardness of their action even if they are in the same house. So, ako tamang paminaw lang kay medyo kusog-kusog ang volume sa iyang speaker. Ang di jud nako malimtan sa akong nadunggan nila kay nag-I love youhan sila sa iyang kastorya. Oh, pati nga lang pagka 2 years nawala imong mama, napo niya panginahanglan imong mama nyo. Ito kag imong papa ra na panginahanglan samot niyang mama. Sa una makonsider nako nga wala jud kaayo ko'y buot kay ngano, gibaliwala ra nako to nga storya. Nagabot ko grade 7, grade 8, grade 9. Gibaliwala nako until nag-abroad si mama. Pero nag-uli siya sa mua before siya nag-abroad. Makalagot kaayo, aya pa nako na-realize nga nganong nabuhat man ni mama sa mua. Disappointed kay ko niya kay to be honest mas close ko ni mama kaysa kay papa. Same kay lola kung asa sila paingon ginauban-uban jud ko nila. Maong sa wala pa ko naglakaw sa mua na hate na pud nako si papa. Ngano? Pariya sa akong giingon, palahubog kay si papa, dili gahuna sa amua. Kuun sa among kaunon, pagkaugma kay hurot-hurot na ang iyahang kwarta nga ginapadala ni mama na para unta sa among daily needs. Mo mampudjay mangita og lain nimo mama nimo. Diba? Kung ako po siguro, biyaan nyo mangita og lain nyo pero sige lang, bata pa mamagod na siya may kilig, di pa na siya kasabutan ng anyong mga bit, ang ilang inahan, ang ilang amahan. Nyo? Masabta na lang nimo pag ikaw na po kay kabalo ko pag makasabot na ka daghan na kay kagkabit. Grabe para nako lahi ra kaayog alaga ang inahan kaysa amahan. Maong right after na graduate ko sa grade 10, nag-working ko sa akong tita diri sa Cagayan de Oro. Dari na pud ko ning graduate og senior high for the reason nga dili na pud ko gusto maglisod si papa og buhi namo kay wala biya siya ay trabaho. Since wala na pod sa abroad si mama, na siya sa Manila, nya wala pod diha sakto nga trabaho. Lisod kaayo nga dili kumpleto ang pamilya. Akong gianad ang akong kaugalingon nga maginusara tapos dili na kaayo dili na kay ko ga-share kay mama either kay papa o mga problema. Okay, basin niyang madungagan ng ilang problema o niya tapos kung problema ni mo kwarta mas lisod. Ay na lang yung isa kawag isla katag ni mo doy. Kanang feeling bitaw nga makita nimo ang uban tao nga naalang ilang parents sa ilang side niya alagang-alaga kaayo sila. Makasuya kaayo. Ingana man ko sa una, pero sa una ra pud to. Daghan ang kay ko gipang-agian nga mga problema kung asa ako ra gyapon ang ga-comfort sa akong kaugalingon. Okay, trials ra bitaw ni, mawala ra ni. Mawala lagi ang una nga problema nga naa man gyapon ikaduha. Gusto kay ko muhila kay mama, pero awkward kaayo. Makigstorya niya or sa ila ni papa. Pag once nga ma-flashback tong mga problema nako sa bata pa, makaluya kaayo kay especially tong gihimo ni mama sa mua. Tapos maluoy pug ko sa akong manghod nga 3 years old pa lang. Gibiyaan na ni mama. I mean dili sa wala na siya ipaki but nagdako ang akong manghod without experiencing what it feels like to be taken care for my mother. Pero ako tong mas apektado kaayo kay ako ray nakabalo sa among pamilya
o si tita nga nagpaskwela na ako. Hoy, marites man po din ni si tita diay. Kung unsay gihimo ni mama sa amo, nasayod si tita. Makita manggod ko usahay ni tita alas 3. Kaayos kadlawon, wala pa ko matulog until sa nasaptan ko niya nga gahilak sa kwarto. Tapos wala nalang pod nako na pugngan nga mag-share sa iya ha. About kay mama o kay papa. Kung anong permi kong gahilak sa kwarto o nganong dugay kay kong matulog. Usahay gani muskwila ko nga way tulog. Until now, agya po ko'y tulog. Joke lang. Dungag lang to siya, kabisyo ha. Oh. Until now, I can't recover from what happened. I have been here for 2 years at my aunt's house. But I'm still shy to have conversation sa ilaha. Feeling na ko, mahimo na kong amang. Wala ko'y mabuhat para malingaw man lang. Ang akong kaugalingon. Pero may akong natambay sa kwarto right after magtabang-tabang sa balay. Maginoktok. Kaming mag-isuon og si mama, ga-communicate pamanpod pero wala lang kabalo si mama about sa akong mga naibalaan sa iyaha. So anyone please tell me if there's something wrong with me or what I do not understand. Diri na lang kutob ug daghang salamat. Sa may masulti ni Mululbaba sa iyahang kaagi nga sa ingana naaba daw siya diferensya sa iyang kaugalingon. Klaro gi kayo nga apektado siya. Nagi siya diferensya sa iyahang kaugalingon kay tungod mura siya na traumatize no sa mga kasamok sa panimalay nga gihatod sa iyang ginikanan sa iyahan na tandog mo gina siya mga kabisyo ni gugma no kung mag-away gani mo sa imong banya palayo mo sa mga bata kay musulod na silang una-una niya tapos dahil na po na sila una-una kay silang pagtuo maguba niya gid ang ilahang tawagan niya ang inyong pamilya no mag-uulog mas ma-depress gud na sila sa tinuod lang no kunya madala pag nila hanto sa pagkatigulang di ba pero depende na lang po sa niya sa mga inganyang klaseng sitwasyon kung ikaw makasinyati niya niyang kaagiha, mangita jud ka og taong mo mentor nimo. Mangita ka og teacher, mo motivate nimo, no? Sa negosyo ba niya siya unsang klase nga mga aspeto sa trabaho, di ba? Kay ako na obserbaran nyo, pag kulang mangud ka sa motivation, kulang ka sa pagkuan ba kining pagdasig sa imong kaugalingon nga mulihok, bubuhat mo maningkamot o kay kanyang mga problema kagahapon kung bata pa mahimo na siyang walay pulos labaw na kung naanabitaw kay mga goals nga imuhang kabuton para sa imong kaugalingon kay pag matigulang ta para naman sa itong kaugalingon ng atong hunyaon no ang atong mahatag sa itong pamilya murag kuan na lang sa lingkapaw nilang mga kamay na lang igo-igo na lang para sa ilang kayuhan punsad pero sa tibukan ato ag yung unahon natong kaugalingon pag matigulang ta may daran ta mahantong ta pero kung nakay gibating nga nga hantong karon ginabitbit gyapon nimo bisag tigulang na kang dako nakay problema sa pangisip so mayong magpa-check up ka sa mga psychologist ha para makuan ka mahatagan ka og maayong tambag o unsay mga diagnosis no kung say problema nimo kung say sakit nimo psychologically or mentally spiritually or tali-tali sa badang imuhang gibatyag ya o basin nga napakailaing mga balatian ayaw kay mo padala sa mga nganyang problema kay mo apekta na ba na sa imong lawas usan na siya sa mga mga stress sa tuwang kinabuhi nga maghatag sa tuwang sakit delikado kanya sa tanan so wag ganyan, wag kayong magpadalos-dalos, wag kayong magpadala sa mga problema sa buhay kasi yung mga ganyan, pagsubok lang yan, oy. Ano ka man, oy? Pagsubok lang man yan, oy. Magbakod kod ka dyan? Sige ka lang man tambay dyan sa kwarto, mag-TikTok ka kaya?
Alas 12:31 na. Oh, ngita siya glingaw lulubaba. Mag-TikTok na siya no. Ganyan, mag-TikTok ka, sayo, motivate yourself, dance around, ha? Dapat pud sad of course para energetic ka. Himsog ang lawas Magkalabo Plus Herbal Capsule. Tumar ka ani kabisyo my loves ha. Kay dako kaayog tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang ang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og Kalabo Capsule with mangosteen. Og wala kay angay ka balaka kay purong herbal kini dili makadaot. Aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce the risk of atherosclerosis, heart attacks o strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism, o makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut mga kabisyo. Thank you so much sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato. Padayon ta sa tuwang panaguban sa gihapon diri sa tuwang programa karong mga takna alas 11 or alas 12:32 na sa kaudtuhon. Kumusta ta ninyo diha? Kinaot okay pa mo sa all right mga kabisyo my love so sweet. Live data ninyong na madungog no, makita mahinabi diri sa tuwang Facebook page DJ Mike Kiling, like, share, follow mga kabisyo my love so sweet. Hala sige, padayon ta sa unahan, padayon sa pagpaminaw. Okay, tutok pakatok sa udto. Sini ang yung DJ Mike Kiling. O kinyi po, Jilolo Baba, ha?